Ay, no. Ininom tayo na, pare. Shot. Kailangan tayo Jean. Yan. Patakyo agad ako ito. Opo, nami parang garang kwarta eh, pare. Eh, ako, pare, may. Ang kwarta, may. Sige, pare. Sige, danag. Sige ba lang? Huwag, pare. Okay. Ayos. Pare. Sigurado ka? Tibatas dito yung balay mo. Ay, salahin nga sa okma, pare. Isang nagtipanginom mo. Ay, sumayos. Bre lang, pare, ah. Sige, bre lang. Sige. Bre lang. Pagparinto ba? Bakit ka? Ano, pare? Pare, bre lang. Bakit? Gana sa'yo. Bakit? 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 Ito naman di pang inom ko, bakit? Sige na. Kini, tatatapari, bakit? Sige na. Sige na! Saan ako natin pang inom ko? Sige na, bakit? Sige na. Sige na, bakit? Ikanak mo naman ay! Sige na, bakit? Ikanak mo na. Sige na, bakit? Hindi na. Hindi na. Thank you, bakit? Kasta! Mangtad ka may langgayam ka! Nagpabayag ka pa! Thank you, bakit? Baka mabalingan na yun ang fight ibay sa bakit. 1,000 lang, bakit? Na yun na mo namatay! Sige na, bakit? Sige na. Sige na. Thank you, bakit? Tinahan ko. Thank you, bakit? Kasta! Ikaw na man langgayam ka! Thank you, bakit? Kasta! Dapat amam no sino ti batas dito eh! Ay naabaw! Siyak ti batas dito nga balay! Noon niya ti bagakitid mo! Thank you, bakit? Thank you. Sika nga talaga ti batas, pare! Batas na talaga! Batas! Ayan!